Padayon sa pagpakigbisog higala ang atong pagkapositibo. Padayon na nato na kay kini nga crisis nga atong giatubang karon ato ning masugubangan. Magmakalmahon ang atong mga kasing-kasing, hingpit nga pagsalig sa Dios atong ipunting. Sa cross iya kitang gipakamatyan ug sigurado kaniya may kaluwasan. Mga katawhan sa tibuok kalibutan, kini nga crisis nga atong giatubang karon, Ginoo ra gyoy makatabang. Kay ang kaluwasan nga gitanyag ni Jesus, mas gamhanan pa sa virus. The cross over the virus. Here on Panimbaya sa Kabuntagon World. He who dwells in the shelter of the Most High will rest in the shadow of the Almighty. I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress, my God, in whom I trust. Surely He will save you from the fowler's snare and from the deadly pestilence. He will cover you with His feathers, and under His wings you will find refuge. His faithfulness will be your shield and rampart. You will not fear the terror of night, nor the arrow that flies by day, nor the pestilence that stalks in the darkness, nor the plague that destroys at midday. 1,000 may fall at your side, 10,000 at your right hand, but it will not come near you. You will only observe with your eyes and see the punishment of the wicked. If you make the Most High your dwelling, even the Lord, who is my refuge, then no harm will befall you, no disaster will come near your tent. For He will command His angels concerning you to guard you in all your ways. They will lift you up in their hands so that you will not strike your foot against a stone. You will tread upon the lion and the cobra. You will trample the great lion and the serpent. Because He loves me, says the Lord, I will rescue him. I will protect him, for he acknowledges my name. He will call upon me, and I will answer him. I will be with him in trouble. I will deliver him and honor him. With long life will I satisfy him and show him my salvation. Maayong buntag ug malipayong Sabado. Good morning, Pastor. Good morning, Pastor Heshra. Good morning, Pastor Sir Ma'am Jack. Apple. Thanks for joining us. O sa mga host nga wala dire karon tungod sa sitwasyon. Yeah, we miss you. This is only very temporary mga kaigsunan. Og nakita ninyo, social distancing po din ni karon. Sa mga asawa ba nag-asawa? Social distancing. Obviously social distancing. That's only for a while. Yeah, that's only for a while. Digi kagawan Joy sa Ma'am comes Apple. in the morning. And Sir Jan, good morning, yep, no? Good morning sa inyo. Sa mga kapaglawang na to who are joining us today, we're live on Facebook, we're live via satellite channel 37, and we are also live on YouTube. Gibalik na to itong YouTube, kaya ka mga kapaglawang who are requesting nga mag-live kita sa YouTube. And joining us is Brother Awing. Awing, kamusta naman ka diha? Na si Brother Awing? Hello? Hello? Hi, Wing. Morning, Wing. Good morning. Natulog pa siguro si Elder Awing. And si Sir Fitz, Ma'am Yup, Sir Darrell, kamusta na mo? Bukid nun si Sir Darrell o si Ma'am Yup. Dili na lockdown ang mga checkpoints. So, dili ka travel. Si Fitz, Hinguog. Si Sharon, dili ka abot. Mo cooperate na lang kita karong panahon na mga kaigsunan. Although mingaw siya paminahon. Pero this is for our own safety. Gani ang ato mga churches karon laay kayo paminaw ani. Pero don't you worry. Naatay daghang mga live stream options mga kaigsunan sa atong mga radio stations, sa atong mga Hope Radio FM sa tibuok Mindanao, ug dinhi mismo sa Hope Channel South Philippines mga kaigsunan, aduna kitay worship live stream. Yes. At timanan niyo na kung masalaag manggaling kamo, magunahon na nabatay midweek, vespers og Sabbath services, you will find it here mga kaigsunan mga kapaglaom. Yes, maayong buntag usab kaninyo din ha, sa labi na sa atong mga nagasunod sa ato ang programa Panimbaya sa Kabuntagon. Maayong buntag kaninyo og sa ato ang mga host usab.
Maayong buntag. And daghan tagabangan karon mga kapaglaom nga mga segments, no? Makauban na to si Pastor Gulfan karon to answer some biblical issues kung laban ni sa Bible ning mga samanini ug uban pa nga mga health tips kung unsaon na to pag-combat kini nga disease sa COVID-19. And mga karon mga kapaglaom atong kumustahon atong mga friends sa unahon na tong Estonia. Ako agaw, Brother Delfred Onde. Kamusta man ka diha? Good day mga kapaglaom. Welcome to Norway. And happy Sabbath to all of you watching around the world. Dili sa Norway na atay mga 1,400 plus confirmed cases. Wala pa na ilabot sa gipang test, naghulat pa sa results. Mo na ang atong mga simbahan din ni Seventh-day Adventist churches around Norway. Lockdown na pod. Apan ang atong pagsimba wala gihapon na hunong. Kay we are advised to worship with our brothers and sisters in Christ online or live streaming. Atong mga pastor din magwali gihapon sa simbahan kada Sabado. Unya walay audience kay ang audience na aman sa ilang panimalay. Now, kani nga mga panahon karon sa kalisod sa mga pagsulay, mga higala, pagsabwag sa mensahe, sa pagkuyanap, walay makapugong ni ani. Naliman ka sa pagkuyanap sa maong mensahe ni Ginoong Hesus. Walay makapugong ani, mas kusog pa ni sa virus mga higala. O na mga igsoon ko, mag-inampo ay kitang tanan. We'll pray for each other. Kaya dili ra Norway ang affected ni ani. Although ang Europe is the new epicenter of COVID-19. Apan mga higala, sumala pa sa Biblia nagaingon, if God is with us, who can be against us? Sa likod nako, mo ni ang one of the Seventh-day Adventist churches here in Norway, Ulsrud Church. Sa tanan siguro nga churches, Seventh-day Adventist churches around Norway, kaning Ulsrud Church na atanan ang atong mga kababayan din nanimba. So mga kapaglaom, ayaw ko hadlok ni corona. Be strong in the Lord because God will see us through. Pero hugas ka puntag kamot, apilang tiil hugas, apilang ulo hugas tanan para sigurado yun. Kay although magampo ta natay pagtuo, but faith without works mga higala is dead man ka. So let's cooperate aron makontain nga virus as soon as possible. This is Delfred, Hannah and Zion on the reporting from Oslo, Norway. Stay safe, everyone. Bye. Bye. See ya. Salamat gaw, no? Niana, if God is with us, who can be against us? Nindot kayo yung mensahe, no? And take care mo diha lugar. And Brother Wing, nanagi daw ka? Sige na, Wing. Good morning. Brother Wing, kamusta naman social distancing yapon ron or Good morning. Happy Sabbath po sa tanan ng mga viewers, Sir Jens. Yes. Happy Sabbath si Ma'am Apple and Pastor Buscato. Happy Sabbath, Wing. sorry kayo Elder, di ka kasulod sa SPUC karon? Lagi social distancing meron sa akong family, wala sila ako ra isa ron sa balay, gipadto na ko sila sa bukid. Sa bukid noon. Kay naamanggoy nadungog din sa mong subdivision nga naigikan sa gawas niya na natakdan sa COVID-19. Oto nga gipalayo lang sila. Ikaw rin gibilin. Naginusara kay di mo na itong biyan na itong trabaho ni Andre Bantay punta mo ni naata karon. So ayo diha, take care ha. Ayo pag kumpiyansa. Yes, lipay ko, Ma'am Apple, Pastor Buscato, Sir Jans, kita ta mo. Happy Sabbath. Labi na sa atong mga viewers, ato suportahan, ato yan po, ang COVID-19 nga mawalan ni, para mawalan ni mga quarantine. Amen. So do you give me God bless you, Sir Wing. Do you give me pagkampo, Brother Wing, ha? And ayo diha, tanaw lang sa kakaron. And mga kapaglaom, atong isunod ang atong mga kapaglaom sa Spain, sa Freeman and Cindy Lamayen, kung unsa pa nang ilahang sitwasyon dito sa Espanya. Aniya? Hola! Feliz Sabado mga kapaglaom! I'm Freeman. I'm Cindy, Your correspondent in Spain. Aniya kami mahimutang sa isa ka isla sa Mallorca. Today, we're gonna update you about the situation here in Spain. So today, as of March 19 at 12 p.m. noontime, we have 7,147 cases with a death of 765 and recovered cases 1,107. This makes up the fourth highest now in the whole world.
And here, let's see, as of last week, we only have like around 3,000 cases. But because of the rapid increase, like maybe 1,500 to 3,000 in a day, the Spain had now implement the lockdown. And here we have, in our lockdown, we have a lot of rules that we need to take on, or else the police will caught you outside. For example, going out to buy pharmacy, groceries, supermarkets, you can buy some foods, that's all. And you can go out also for emergency cases, and also as well as taking care of the old ones if you have emergencies with your families, just emergency cases. And we also have here some situations that you can see around the streets, which is very lonely and quiet, and we'll be showing you a video for just a short second. As you can see, the streets are very quiet. Only few people traveling. Establishments were closed all around. So we're here in Mallorca, one of the busiest places in Spain, and you can only go out to buy foods. That's why I'm here with this bag as an evidence that I'm going to the supermarket. If not, then the policeman will call me. See that establishment's closed, and even this 4-star hotel was closed here. It's very quiet. Bisan pa sa lockdown na gipetuman, sa gabi no, ang mga tao nagpadayag sa ilang suporta uban sa pagsuporta sa mga health workers pinaagi sa pagpakpak ug pagsibato sa mga kalye taga alas 8 sa gabi. Tungod sa outbreak na nahitabo, gipahimo na mo kini nga bentaha sa pagtipon-tipon atong miagi Sabado, uban sa mga Pilipina Adventist sa pag-worship sa balay sa tibok Sabado. Bisan sa kalaay sa pag-standby namo sa balay, among gipadasig ang among pagtuo sa mga pulong sa Dios. Jeremiah 33:6 says, "Behold, I will bring the health and cure, and I will cure them, and I reveal unto them the abundance of peace and truth." This is Freeman and Cindy, ang inyong kapaglaong sa Spain. Hasta próxima! God bless! Salamat kayo Freeman and Cindy. Karon mga kaigsunan ug mga kapaglaom atong paluapon ug unsay nahitabo didto sa Italy. Let's welcome akong igagaw-gaw si Sir Jude Densing. Pasok Sir Jude. Mayong adlaw mga kapaglaom. Mani ato update karon diri sa Forlì, Italy. Kamera kay mga pasahero. Usually puno kay lang public transportation diri. Uban kadto sa eskwelahan o bato sa trabaho, pan karon mingaw kayo tungod aning coronavirus. Ang mga plaza nila mingaw kayo, ang mga tindahan sarado. Ang open lang nila ang mga groceries, ang mga pharmacies. Kasagaran sa mga tao, naragid sila mga balay. Kung mugawas, kinahanglan na kadala nga certification para mapakita nimo sa mga pulis nga maadto ka sa trabaho or naka-importante nga adtuan sama sa magpahit ka og pagkaon or magpahit ka og tambal. Kaya kung wala kay certification mapakita, mamultahan ka og 206 euros. Actually, giduol kog pulis, ila ko ipangitaag certificate. Nagaya na ko'y dala kung napakita nila. Kung wala pa, kabayadan to og 206 euros. Today, March 18, 2020, aduna nay 35,000 kapin nga kaso sa coronavirus diri sa Italy. Og ang 28,000 niana mao ang active sa diri nga city nga asa ni Caprio. Aduna nay 100 plus ka positive sa COVID-19. Sa among pagsimba diri, tulo na ka Sabado, wala nakasimba, tungod kay close na ang simbahan. So since nami grupo sa online worship, kauban ang atong mga kaigsunan na nasa lain-laing mga nasod, worship na mo every Wednesday sa gabi o Friday sa gabi. So amo kong yapian og Sabado para namin mahimong worship during sa Sabado. Maula na akong masaya sa inyo nga. Dahang salamat. Hi! My name is Yumi Dancing, but my friends call me Yumi for short. I am 12 years old and I am in first grade in middle school. In Italy, it is the part of Emilia-Romagna region. It is one of the regions that was badly hit by coronavirus. Because
Because of the COVID-19, our school was closed last February 24th, so I'm almost 1 month locked in our house. We have just started this week our online class. For me, it wasn't easy because I am the only child. I couldn't go out and meet my friends. The only time I can go outside is when my mom asks me to throw the garbage, and I call it freedom. So you may be asking, what am I doing these days to keep me going and enjoy my stay at home? Well, I do a lot of my homework. Sometimes I do it with my classmates through WhatsApp. To take a break, I play with my phone. Sometimes I draw animals. I help my mom with the house chores. Lastly, to fight boredom, I make videos and upload them on Facebook. Thank you so much, Jude and Jiomi, for sharing us your positive tips kung unsa-unsa nato pagpabilin sa pagiging positibo as we face COVID. Daghang salamat for taking the risk, Jude, nga hatagan kami sa hulagway kung unsa gyud ang picture dinha sa Italy. Og daghang salamat sa imuhang daghan sad sila dito gyud nga mga cases. Og karon atong paminawan ang balita gikan dinha sa Manila, specifically sa Rodriguez Rizal, from Miss Jeremy Sanico. Good morning mga kapaglaom. This is Jeremy at nandito po kami ngayon sa aming bahay sa Rodriguez Rizal. Kami po ay naka-under sa Enhanced Community Quarantine sa buong Luzon. Ibig sabihin po, hindi na po kami pwedeng lumabas ng bahay unless kailangan po namin bumili ng mga essential needs like pagkain and medical supplies. Shutdown na rin po yung transportation system. Kami pong mga taga Rodriguez, since Sunday pa po ay hindi na po pwedeng bumaba ng Metro Manila or magalagala kung saan-saan po kung hindi naman talaga totally kailangan or kung wala namang emergency needs. And of course, wala na rin pong mga pasok, yung mga estudyante, and marami na rin po yung mga establishments and companies na nagsara. Mga fast food chains, may mga nagsara na rin po. And mga supermarkets na lang po talaga and grocery stores yung mga open at the moment, and yung mga nagtitinda ng gulay at isda sa aming palengke. Pero hanggat maaari, isa na lang po kada pamilya yung dapat lumabas para bilhin yung pangangailangan sa bahay. Yung aming pong worship, hindi na rin po kami nagpupulong sa aming mga churches. Kami po ay nag-online worship dito sa aming bahay, family worship everyday. And of course, marami pong mga work ang suspended rin, at marami po sa ating mga kababayan na talagang nag-worry kung saan po sila kukuha ng kanila pong mga panggastos for the whole month, especially yung mga freelancers po, yung mga wala pong savings at hindi pong mga wala pong stock up na goods, no? So let's also keep on praying for them. I believe na kahit na nandito po tayo sa sitwasyon ng health crisis sa buong bansa and sa buong mundo, God will provide, and God will still make miracles at this time. So mga kapaglaom, I'm urging everyone that let us keep on praying sa ating pong mga kababayan na apektado po, especially yung ating mga workers na umaasa lang sa pang-araw-araw na kita nila. I hope na maging encouraged sila. This is the perfect time for us to encourage and pray for one another, especially for our frontliners, yung ating mga doctors, nurses, radics, medtecs, mga nagtatrabaho sa ating mga government and private hospitals, sa ating mga health centers, yung ating government. Let's pray for them also for their decision making, for our church leaders, for our congregation, for our church members, and for everyone, and especially for our patients, na sana silang lahat ay makarecover na dito sa sakit na to. Hindi man natin alam kung kailan ito matatapos. We know that God is able and that He is still in control. So, I hope mga kapaglaom, this message uplifted every one of us, and let's just stay calm hanggat maaari. Yung mga under quarantine po, sumunod po tayo sa ating government, manatili po tayo sa bahay, and let's keep on praying for the safety of everyone. May God bless us all. Maraming salamat, Sister Jam, sa mga updates galing sa Luzon. We need to stay safe mga kapaglaom. Ganit kita din sa Mindanao, mura gihapon ang atong kahimtang, wa pa kayo mamingaw ang tanan, but sana tanan-tanan nato sa Pilipinas mo cooperate niya. Bahalag mamingaw ta, because this will only be for a while mga kapaglaom. If you are ever wondering kung naabay na apektuhan sa atong Adventist family, we are very much saddened by the news mga kapaglaom, tungod kay karon lang nga buntag nakabasa ta og article gikan sa Adventist Review nga adunay usa ka Seventh-day Adventist member nga namatay gyud sa COVID dito sa United Kingdom. You can search that on Adventist Review. O kailangan extra careful tang tanan,
stay at home, atong palabyon ang kining kapungot sa kinayahan ug ang protection sa Ginoo atong matagamtam sa tanang panahon. Aniya ang usa ka harana nga naguluhan sakripisyo sa cross by 1D 2J. Langitan, daw di ko masagtan ang sakripisyo pagbiay-biay giantusan sa walaing hinungdan. Gidrawat ko ang tanan ngang naglalang sa universo sa krusya gilansan. Gitalikdan niya ang trono o himaya, nagpakatao siya aron kanako mahisama. Wow, guanay makalabaw sa gugma dito sa krus. Di hitog nga hingpit niyang gasa, alang ka na kung di takos. Kinabuhi gihalad niya ang di matugad niyang gumaha. Ang sakripisyo ni Jesus, dugo giulan niya dito sa krus. Sa pagpakasala naglunang ako, daw di mapasaylo. Nagkinabuhing daw ay bili ang iyang dugo. Kanunay kong gisalikway, siya pahalayo. Apan siya gihapon nagpanuktok ning dughan ko. Nagkaduniling dawaton ang kaluwasan niyang gasa. Apan siya nagahunghong kanako, anak balik na. Kay waugwanay makalabaw sa gugma dito sa krus. Di hitungan hingpit niyang gasa, alam ka na kung di tapos. Kinabuhi gihalad niya ang di matugad niyang gumaha. Ang sakripisyo ni Jesus, dugo giulan niya dito sa krus. Oh, ngano bang talikdan, ngano bang pagkabiyaan, ang gihanyag nga kaluwasan igsuon balik na. Kay waugwanay makalabaw sa gugma dito sa krus. Di hitungan hingpit niyang gasa, alam ka na kung may pulos. Kinabuhi ihalad niya tungod sa di matugad niyang gumaha. Ang sakripisyo ni Jesus, dugo giulan niya. Alang ka na ko dito sa krus.
Wow, thank you, Jesus. And thank you usab sa ato ang mga singers, ang atong mga gwapo nga mga Hope Channel volunteers. Daghang salamat sa pag-share sa inyong mga talento. O para malikon ang ato ang mapanglawas, as we face COVID, paminawan nato ang health bits about sa vitamin C. Vitamin C, or ascorbic acid, is a water-soluble vitamin and essential micronutrients that contributes to the immune defense function by enhancing the proliferation of B and T cells. B and T cells produce antibodies that will trap and engulf invading viruses and bacteria. Thus, vitamin C prevents viral infection. In times like this, include in your daily healthy diet vitamin C-rich foods like guava, citrus fruits, green sweet pepper, broccoli, malunggay, and other green fruits and green leafy vegetables. For vitamin C supplementation, plain ascorbic acid is the best. This is Miss Laila reminding you, labanan ang virus ngayon. Eat vitamin C-rich food every day. Be healthy. It's a wise choice. It's a wise choice. Be healthy is a wise choice. Mama Paul, no? Oh, vitamin C ra gyud. Yeah, that's right. Take-in kita vitamin C, limonsito, bayabas. Kamunggay. Kamunggay. Oh yeah, kamunggay. Mga kapaglaom ay update gikan sa atong City Health Office of Cagayan de Oro City on COVID-19 aton ning tanawon. The city government of Cagayan de Oro, through our mayor Oscar S. Moreno, has implemented a stricter measures, especially on surveillance, contact tracing. Then we activate our barangay health emergency management response in partnership with our local barangay officials. Then we intensify our disinfection campaign. And we continuously work with the different line agencies of the government to really try to prevent the COVID-19 in the city. So far, based with our close coordination with the Civil Aviation Authority of the Philippines, or CAAP, at present, I think we don't have any more domestic flights coming into the Laguindingan Airport. No? And with regards to the shipping lines, we also work with Marina. I think the incoming vessels there's no more incoming vessels from other point of destination. No? But the city does not restrict any vessels coming to the seaports, with the assurance from the city and the seaport authority that will implement stringent measures like thermal scanning, health locator forms, just to ensure that incoming passengers will be properly documented and scanned. As of now, I think testing is still being sent in Manila, which is the RITM, Research Institute for Tropical Medicine. But the city mayor wrote the Department of Health Secretary requesting to facilitate the availability of testing in Northern Mindanao Medical Center. The process of once you will be classified as person under investigation, so PUI, if you have fever and other flu-like symptoms, then history of travel on infected areas, so you'll be immediately referred to, through our health emergency management system, or HEMS, you'll be referred to Northern Mindanao for proper testing. For persons under monitoring, you don't have symptoms but history of travel, so you'll be just monitored for 14 days sa imong balay with the help of our BHERTS team to monitor your daily like fever and other symptoms. No? So ako lang iklaro no nga ang sa mga PUIs no, ang Department of Health lang man gyud no, or si Dr. Chan ang maka-report ana. So
Karon ako lang ibalik ang gi-declare ni Dr. Chan nga sa ilaha sa NMMC karon na daw sila 13 kabuok nga PUIs nga admitted pa. Ang atong PUMs kay naaman na diri og lista sa ato no sa atong surveillance unit sa CHO. Ang natala nato no from February 5 since nagsugod ta og monitoring until kagahapon adlaw March 19 cumulative ni siya nga figure nanatay na lista nga 477 nga PUMs. But ang sa pagkakaroon ang update ani ang mga naka-quarantine is 368 meaning naka-home quarantine ni sila. Kay daghan naman ta ang mga nakakompleto na og quarantine mga 109 as of kagahapon. Ang kuan man gud nato ani is addition subtraction man gud ni siya no. So kada adlaw posible na ay ma-add nga maglista nato as PUM pero naana po'y minus sa ilahan no kay naana po'y maka-out from their quarantine period nga 14 days. So ang kuan lang nato no is ang atong monitoring ni ani kay everyday man gyud ni siya monitored by our BHERD. So gikan man pud ni sa nagkalain-laing barangay sa Cagayan de Oro City. Ang ato lang permanente no pahinumdom no nga this is a battle actually and tanan-tanan kita dapat naana gyud no og commitment to undertake no whatever measures nga atong ginahatag sa ato or atong mga measures nga gina-remind sa ato no sa atong mga health authorities. So dapat sundon gyud. Kay kaning tanan although kabalutan no medyo lisod, medyo naka-create gyud og disruption sa atong daily nga lives. Naka-create po siya og inconvenience actually no pero kaning tanan no atong paningkamot para masumpo nato ang COVID-19. For our people of Cagayan de Oro and the nearby areas, we'd like to inform you really to stay calm and follow the DOH guidelines to stay at your respective houses through social distancing, cup etiquette, and hand washing. Preventive measure is very important at this time. And as a reminder, stay at home. Daghang salamat Dr. Ted Yu and Dr. Lorraine Neri from the City Health Office of Cagayan de Oro City sa inyuhang pagpadasig, sa inyuhang paghatag nato og positibo nga mga pamaagi paunsa kita mo atubang niining COVID-19. Ug alang usab sa atong SPUC advisory, atong paminawan ang ako ang boss from the Health Ministries Department, Dr. Reynald de la Cruz. Usa ka malinawon og puno sa gugma nga pagpangumusta diha kaninyo mga kaigsunan gikan dinhi sa ato nga buhatan sa South Philippine Union Conference. Niini nga taknaa gusto na ko muhatag kaninyo og usa ka pagpadasig uban sa mga impormasyon taliwala niining mga kaguliyang sa tibuok kalibutan og sa mga hagit sa atong mga sitwasyon labi na niining COVID-19 mga kaigsunan. Nining taknaa gusto na ko sugdan pinaagi sa pagbasa sa usa ka bersikulo sa balaan nga kasulatan nga gisulat kini ni Jeremias kapitulo 29 bersikulo 11 nga nagaingon, "For I know the plans I have for you, says the Lord. They are plans for good and not for disaster, to give you a future and a hope." Mga kaigsunan, mga kahigalaan ug mga kapaglaom, dili ta angay mabalaka tungod kay dunay plano sa Ginoo alang sa atong kaugmaon. Doon na lang tayo kinahanglan nga abuhaton aron makaangkon ta sa kaluwasan niining hagit nga atong giatubang. Una sa tanan, ako kamong gihangyo mga kaigsuonan nga kita mo kooperar ug musunod sa tanan nga mga guidelines sa atoa nga gobyerno aron nga maangkon nato ang kalinaw ug maayong panlawas. Ikaduha, ato gyud sundon ang gitawag nga paghugas sa atong mga kamot. At least ang gisadya sa World Health Organization 20 segundos o mas dugay pa mga kaigsunan ang atong paghugas sa atong mga kamot. Ikatulo mga kaigsunan, likayan sa nato niining panahona ang gitawag nato nga shake hand o pagpangumusta mga kaigsunan. Og ato pog i-observe kung mahimo
ang gitawag na social distancing aron malikayan sa pagkaylap o pagkatakod sa mga ubang tao o sa atong kaugalingon niini nga balatian. Ang paggamit og mask, mga kaigsuonan, kung atong tanawon sumala sa pagtuon, dili kaayo makahatag kanato og proteksyon. Ato na lang ni ihatag, mga kaigsuonan. Sa dunay mga balatian, ang paggamit niining mask kay labaw nga importante ngadto kanila kaysa mga katawhan sama nato nga walay pay gibati. Ikalima, mga kaigsuonan, ato ning gamiton nga oportunidad sa pag-extend sa mahigugmaon og healing ministry ni Kristo ngadto sa mga katawhan pinaagi sa atong pagsaksi sa iyahang gugma ngadto kanila. Mahimo kita nga panag-ingnan, mga kaigsuonan, sa pagsalig ug pagtuo ngadto sa atong Dios. Ikaunom, mao ang atong paglig-on sa atong immune system. Mahimo nga lig-unon nato ang atong immune system, dunay 8 ka pamaagi, mga kaigsuonan. Number 1, mao gitawag nato nga ang atong nutrisyon. Sa atong mga pagkaon, mukaon ta og balanse. Kung mahimo, pinakaimportante nga pagkaon nato gikan sa tanom. Number 2, mao ang ehersisyo. At least 30 minutes, 3 to 5 times a day, mga kaigsuonan. Sunod, mga kaigsuonan, nga pamaagi, ang atong pag-inom sa insaktong gidaghanon sa tubig. 8 ka baso, mga kaigsuonan, or more kung kita singtanon or kung kita anaa sa minute nga dapit. Sunod nga atong pamaagi aron malig-on ang atong immune system, mga kaigsuonan, mao ang sunlight. Kay kini makapatay og bakterya ug bisan pa sa mga viruses. Sunod nga pamaagi aron malig-on ang atong immune system, gikinahanglan ta kining gitawag nga temperance. Ang temperance, mga kaigsuonan, mao ang paglikay sa makadaot sa ato ang lawas. Sunod niini mao ang hangin. Gikinahanglan na atong gamiton sa libre nga hangin nga gihatag sa Ginoo, mga kaigsuonan. Sunod niini, mga kaigsuonan, usa ka mahingungdanon, mao ang atong pagpahulay. Kung kita magpahulay, gikinahanglan at least 7 to 8 hours of sleep daily, mga kaigsuonan. Og sa katapusan, mga kaigsuonan, mao ang gitawag nato nga pagsalig ngadto sa Dios. Let us not panic, but rather let us trust in the Lord. Kaingon pa ni Timoteo sa kapitulo 1, ikaduhang Timoteo, versikulo 7, nagingon, "For God has not given us the spirit of fear and timidity, but the power of love and self-discipline." Dili gyud ta angay mahadlok, mga kaigsuonan. Ikaduha, ingon pa sa Salmos 37, versikulo 3, nagingon, "Trust in the Lord and do good." Salig sa Ginoo ug pagbuhat og maayo, then you will live safely in the land and prosper. Ang ikatulo nga teksto nga gusto nako ihatag kaninyo ni ining taknaa, mga kaigsuonan, makitan sa Isaiah 26, versikulo 4. Nagaingon siya dinhi, "Trust in the Lord always, for the Lord God is the eternal rock." Saligan nato ang atong Dios. Ug sa katapusan, mga kaigsuonan, ingon pa sa Kronikas, kaduhang Kronikas, kapitulo 7, versikulo 14, nagingon, "If my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and will forgive their sins and heal their land." Mga kaigsuonan, aron maangko nato ang malipayon nga kinabuhi puno sa kahimsog, sundo nato kining mga sugyot nga among ginahatag o gihatag diha kaninyo nining taknaa. Kami nang hinaot o ako nang hinaot, mga kaigsuonan, nga maangkon nato ang kahimsog sa atong panlawas ug nagaampo kami nga ang Dios magaproteksyon sa matag usa kanato, ang Dios magapanalangin kanatong tanan samtang anaata niining nga kaguliyang sa atong palibot. Salig ngadto sa Dios, mao ni ang among pag-ampo. Magaampo kita, mga kaigsuonan. Gamhanan namo nga Dios, tabangi kami nga ang among pagsalig diha kanimo among ihatag, inay nga kami mahadlok niini nga hitabo. Tabangi kami, Ginoo, nga ang among pagtuo mamalig-on diha kanimo. Ug salamat nga ikaw nagatubag sa among pagampo,
nagapanalangin sa tanan namong mga kaigsuunan sa tibuok kalibutan, labi na sa tibuok nga South Philippine Union Conference, apil ang among mga kahigalaan ug mga kapaglaom sa ngalan Ginoong Hesus. Amen. SPUC COVID-19 Advisory. With our full trust in God and His power to spare His people from pestilences, SPUC calls upon church leaders, employees, and members to exercise the following measures to promote public health safety and help the government prevent the spread of the virus. Postpone until further notice big gatherings like fellowship or association meetings, including scheduled major union, mission, conference, events, and seminars in our churches and institutions, as well as public evangelistic campaigns. All institutions, hospitals, and schools included are to abide by the health regulations and guidelines set by the local and national government. Travelers are susceptible to COVID-19 and could become potential carriers. Hence, church workers, including literature evangelists doing canvassing work, are to limit travel to high-risk places like big crowds, places with persons under investigation, or persons under monitoring. If unavoidable, please do precautionary preventive measures. For regular church services, set up hand sanitizers in the strategic areas of the church. Ensure that sinks, hand washing facilities, and comfort rooms have enough supply of water and soap. Avoid handshakes or hugs. Just wave or nod, or just put your right hand with a palm facing the heart. Personal Bible studies by care group and related activities may carry on provided that preventive measures are strictly followed. Above all, intensify personal devotional time with God, for He alone is able to bring us peace and joy in whatever circumstance. John 14 verse 1 assures us, "Let not your heart be troubled, ye believe in God." Stay safe, everyone. Yes. And mga kapaglaom, dugang inspirasyon alang kaninyo atong paminawon ang alawiton gikan sa Celestial Singers nga naguluhan sa dugo ni Jesus. Sa dugo ni Jesus gihugasan ko, gihinluan ako ni Jesus. Ang daang kinabuhi ng labay na bago na ako karon. Sa dugo ni Jesus lamang napasaylo niyang sala ko. Sa bihari siya may dakong kausaban ako, kay kibago niya. Bisan sa makasasala pa ako, di pagkamatyan ko ni Jesus. Kanina isalag na butahan, karon may kahayag na. Sa dugo ni Jesus lamang napasaylo niyang sala ko. Sa bihari siya may dakong kausaban ako, kay kibago niya. Kung dito na ako sa himaya niya, mga luha pahira niya. Salamat kay ako'y ang giluwas, dito pagkikuban ko. Sa dugo ni Jesus lamang napasaylo niyang sala ko. Sa bihari siya may dakong kausaban ako, kay kibago niya. Sa bihari siya may dakong kausaban ako, kay kibago niya. Ako. The world is in panic. Rumors of war and weapons were silenced. Busy and hassle days are put to a halt. Economy is on its downfall, and fear is on the rise. Supplies are scarce due to panic buying. Countries are in serious mandate to stop the spread of the novel coronavirus, also known as COVID-19.
Scientists are chasing time as the world is in chaos, and the need to create an antidote against these coronavirus, fast-tracking, even skipping some lengthy procedures, and making vaccines because the world is in terror. The World Health Organization eases the public by giving information on how to avoid the spread of the virus. Eating healthy food to boost immune system, drinking plenty of water, practicing good hygiene with strong emphasis of frequent hand washing. Now the question, did Jesus give us an example on how to avoid such virus like the COVID-19? Are these scientifically based ways? Can also be found in the Bible. We will answer these questions only here on Good Morning Pastor. O karon makauban nato way lain ang atong taga-dirigid sa South Philippine Union Conference ug karon ang Field Secretary for Evangelism sa Southern Asia Pacific Division way lain Pastor Edwin Dolfan. Good morning, Pastor. Good morning, mugmayong. Pastor Edwin, good morning. Welcome din sa Panibayas Kabuntagon World. Thank you so much, sa video, Pastor. No? Kaning inaaning mga pestilences, naabay mga nahita mo sa Bible as a background? Actually, yes. There is nothing new that is really taking place. A lot of these things had already been experienced in the past. Og nahisulat sa Bible mo na nga, doon na tayo kapanaminan, doon na tayo kakuhaan og sanglitanan. And when it comes to fighting this disease, is there any example nga gipilin si Jesus ato or sa ilang panahon giunsa ba nila ang katubang kani atong mga present hinahimo karon scientifically? Is it pina-practice po sa Bible sa una like hand washing or something? Yeah, sa Holy Scriptures, pananglitan, in the book of Leviticus, na ay about 5 chapters diha. 6 chapters. 6 chapters. Leviticus 11 until Leviticus 16. Makita nato ang ginganlan og the law regarding health preservation. Hygiene. Everything related. So, naa diha ang how you care for the sick, what you do when something is going on in your body, para sa mga kababayan nga doon na ilang gina-expect, o nasa sulod sa inyong community na ay nasakit, what will you do? Leviticus 11. Chapter 11 verse, chapter 11 to 16. 6 chapters na sa Leviticus nga na-guideline para sa mga tao sa Diyos dito sa Israel. But in general, walay butang mantingali sa akong paminaw nga nahitabo sa atoron nga wala tay makutlo na talambagan sa scriptures. Kaysa Psalm 139 verse 16, ginaingon man nga, in your book, everything has already been written in relation to our body. Yeah. When God created us, kay siya may naghimo ining ato lawas, parehag yun ang iyang pag-create sa ginahimo sa mga inventors og machine sa pagkakaron. Ang mga inventors og machine, inig-invent nilag makina before na nila i-distribute para sa market, maghimo gyud silag libro nga ginlan natog manual for owner's use. Operation manual for owner's use. Mao po na ang iyang pagbuhat sa atong lawas. Pagbuhat niya sa atong lawas, nagbilin po siya guideline. Ang Holy Scriptures, there is nothing in our life today, whether we talk about physical life, social life, spiritual, and all other relationship with the community. Walay butang nga dili nato kakuhaan og scriptures. Pananglitan, nagunawon ako, asa ka ka-plug og text ni inigingalan nato karon og stay at home. Lockdown. Pastila, nakakita mo kong verse, Pastor, na sa Isaiah chapter 26, verse 20. Rather, chapter 26, verse 20. Paminaw ra mo sa giingon sa scriptures. Come, my people, enter your chambers, shut your doors behind you, hide yourself as it were for a little moment until the indignation is past. So, practically, everything that is happening now, dunay basis sa scriptures. Ang law of sanitation, pastilan, tanaw na to ng Leviticus 11 until 16, pagkadaghan ka natong makatunan diha, mismo ka ng guideline kalabot sa diet, akong gipamalandong, wa man gyud masipyat ang Ginoo. Ang uban mga tao moingon nga, para raman na sa mga Hudiyo, kay hinlo naman na. But the doctors are now the ones describing, even kining nahitabo karong mga pila ka bulan nga milabay,
asa man gikan ang gingalan nila og African swine fever nga linibo ka mga baboy ang nangamatay. But long before these things happened, the Bible had been warning us that pork is not for human consumption. Ang mga tao lang nangita lang paagi nga ma-defy nila ang gisultis Ginoo. Pero kung ato yung matngunan, everything related sa atong pagtagad sa lawas, kay ang kadaghanan sa sakit nga naas tao ron, ginganlan manggulog naabot sa tao tungod sa lifestyle. Unsay gihimo nimo sa imong kaugalingon, gisunod ba nimo ang balaod sa maayong panlawas? Generally, ang balaod sa maayong panlawas is a biblical prescription. They are only being elaborated now by modern doctors, which means doctors are supporting the biblical principles on the preservation of health. Yeah, exactly. Gani, Sir Jans, mabantayan na to diha, Pastor, no, nga ang ilahang process of decontamination is very strict diha sa gisulti sa Leviticus. Now, unsa may ikasulti na to, what does the Bible propose para sa mga Christians to be part of the solution to the problem nga ato nga gisagubang karon, for example kining COVID-19, Pastor? I would say nga ang ato ra gyud tingali nga main responsibility is, first of all, musunod ta sa gi-implement nga safety measures by our government. Naaman po na sa Bible gyapon karong Romans chapter 13. Let us obey our government in this matter. So ato ning iplastar sa una-una ang atos kaigsuonan. What is happening nganong naputol ang atong religious gatherings, ang atong mga convocation sa churches, is only a preventive measure. Paglikay ni ining nganlan og close body contacts nga mahitabo, di gina nimo kalikayan kung naatay church fellowship. Mangumusta, maghalog, unya nahibaw ta nga ang cause karon sa one of the major cause sa spread kanang contact. Yeah, ang tao nga na contaminated, ang kinsa may nasayod o kinsa na contaminated o wala. Nobody knows kay butang guni nga dili makita. Apan ang preventive measure, putlo na lang sa nato ang mga gatherings nga mag-involve sa pinundukay sa mga tao. So for me, mga brethren, akong itambag ninyo, ayaw in tao ninyo o i-elaborate o interpretar na doon na religious persecution. No, this is not religious persecution. Wala man tagi restrict sa atong religious privileges. Except nga gididaan lang ta, gipahimatngunan lang ta, nga dili lang ta magpunsisok sa usa ka dapit, kay naaman diha ang posibilidad sa spread sa virus. Kung matakibawag kinsay career sa pagkakaroon, kinsay na contaminated. Ako bitaw on my part, I arrived from outside the country March 11. Immediately pagka March 12, ni-submit ko sa akong kaugalingon o gingalag self-quarantine. Naglikay ko og contact sa mga tao. Karon kini akong participation dinhi naa pa man sa akong 14 days. But I am at a distance. Gimintain nato kay ato man puning gisgutan nga when we hold programs like this, you see, you who are viewing the program right now, nakaamgo mo nga katong crowd sa atong mga hosts diri in the usual Sabbath presentation every Sabbath morning. Nawala to. Why? We maintain, if possible, 2-meter distance. How far are you from me? Because wala man ta kahibalo. But sama sa gisgutan na niining television pananglitan karon, naay mga tao nga nahimong COVID positive nga asymptomatic, wala man sila nakita sa ilang lawas. I don't feel that in myself now. But to be sure nga ni ubeta kay wa man kita kahibalo og kay di man lagi ni makita nga kalaban, musunod na lang kita sa mga guidelines nga gihatag kanato sa mga health authorities. So this is not religious persecution. This is not a sign of lack of faith. Mao mo guna ilang kuan karon. Mao mo guna ilahan. Kay naa magani ko nabasahan nga nakadaog ang kaaway ini. Brethren, it's not that issue here. It's the issue of health preservation. Ang pagmatngo nato nga dili ta makaamot sa pag-spread, kun dili makaamot hinuon ta sa pagsumpo. Kaya ako manggituuhan og wala pa ning restriction sa social distancing. Grabe. Pareha na ang atong rate karon tingali sa Italy o sa China. Apan naatay example nga sa national kay pandemic naman Ang example nato nga nakuha ang Korea o ang Macau. Kaya pag-strict yun, pag-ingon nga naanay daghan nga na-infected sa Korea, grabe ang ilang social distancing, grabe ang ilang isolation, ang ilang stay at home nga law, gi-strict yun nila.
Maingon man ang sa Macau, kanang Macau, grabe mang crowd diha kay gambling center of Asia, gambling capital of Asia. Pero gipugngan nila na tanan og by what as a result of that, Macau and Korea nga pagsugod grabe ang spread karon nasumpo. That is what our government is trying to do sa ato diri sa Pilipinas. Yeah, hopefully Pastor mahitabo na din sa Pilipinas only if people will begin to cooperate. Nya murag nag-cooperate naman tang anam-anam karon mga kaigsunan gani when you stay at home. Kami din sa Hope Channel mga igsoon nagsige mi gunahuna og unsay mga materials nga religious nga pwede na mo ipaulan sa ato nga mga viewers niining panahon na surgeons nga wala sila gihimo. Pastor murag medyo na intriga ko gamay ba katong mga religious issues bitaw nga na involved. Daghan manggoy nagsulti nga mura og Union of Church and State nang nahitabuan ni karon nga nituo ang church sa regulation sa government. What do you have to say about it? Far-pitch ra pud na siya kaayo. Wala man ni mag-involve og religion. Yes. Man kita ni ini bisan gamay. Yeah. Ang freedom of expression, freedom of religion is still as strong as ever. Ang nahitabo lang nga dunay crisis nga ang mahimo natong contribution sa pag-crisis ang pag-cooperate. Wala gyuta gitambagan nga atong hunungon ang atong inunta kagawasan sa pag-exercise atong pagtuo. Pagkanindo tinuo na nga ni atas kahigayonan nga i-prove nato sa mga tao nga we are serving the Lord not because we are part of a church community. Because whether we like it or not, ang atong relasyon sa Ginoo personal gyud gihapon na. Kanang tambag sa Hebrews chapter 10 verse 24 and 25 nga ayaw kamo paghunong sa balaang panagkatigom sa necessity na sa importance of fellowship sa normal nga kondisyon pero kana gamito na nimo karon para sa kining restriction on religious gatherings dili na siya mo apply parpits ra layo ra kaayo. Sama sa akong giingon, dili ni religious persecution, dili ni religious restriction. This is simply prevention of the spread of the virus because it has been proven nga ang kusog nga pag-spread sa virus ang mga social contact. Supugngan ta na, and this is cooperation. Yes. Wala ni maagin sa Bible. Romans 13 gihapon ni, mukooperar tag sa gisultis atong pangagamhanan. So, sama sa giingon sa una, kung ingon walay pagtuo ang mga Israelhanon, ngano man ang mga sanglahon nila mga ipalayo. Bitaw. Yeah. So, Pastor, what is your message atong mga kapaglahon who are watching na ay kahadlok? Grabe ang fear. Actually, duha daw ang ga-spread karon. Ang virus o ang fear sa virus, mas paspas pa ang fear. Nga grabe ko sa mga pagpadasig nga ihatag nimo sa itong mga kapaglahon. I believe, mga kaigsuonan, usa ang atong angayan yudumdumon pag-ayo. Unas tanan, kat-un ug unsay nasulat sa balaang kasulatan, unya, pagdugang sa pagkat-un sa mga gihatag nga guidelines sa atong hygiene and sanitation. Kay kung ato na siyang i-practice, ma-prevent ang atong pagka-contaminated. Kay sama sa atong naisgutan, kini nga sakit is largely taking place because of lifestyle. So usbunta ang atong lifestyle, mubalik ta sa original diet, sundo nato ang biblical prescription, unya sundon po nato ang health guidelines nga gipahimangno kanato from time to time. There is nothing safer, there is nothing wiser but to be very vigilant in fighting against this and to be very careful nga dili ta makontaminate pinagis pagsunod sa mga naanay guidelines nga na-establish. Amen. So, Pastor, greetings sa iyong hinigugmas kinabuhi. Ginapasidanan ang atong kaigsuonan, paidangat na ko ang greetings diya kaninyo. Enjoy your Sabbath while you are at home. Akong i-advise sa inyo, follow our station where you are updated both religious and at the same time health updates. Hinaot nga ang Ginoo magpanalangin kaninyo ni ining panahon nga wala ta nagkatigom sa iglesia apan nagkatigom ta sa atong panaghiusa sa pagampo ngadto sa Ginoo. Remember, lagyo ta sa usag-usa sa pagkakaron pero ang atong tingog baya nahiusa sa pagsulbo ngadto sa trono sa Ginoo. Tungod kay nagtigom magyapon ta luyo sa mga nahitabo. So daghang salamat, Pastor. Makauban pa nato si Pastor Unya sa 7-7 prayer. We'll take a break. Stay tuned. Mubalik lang ang Panimbiya sa Kabantagan World. What a beautiful name it is. Nothing compares to that. Ang pag-ibig mo sa akin.
Music is God's gift. Kalibutan, hukman niya. Basin ang mga buhat mo, dili angay kang Kristo. And what if God has blessed you with a talent in music? Here's your moment to share what you've got. Panimbiya sa Kabuntagon World is looking for singers who are dedicated to be part of His work. For more information, contact us at 0927-777-5602 or message us on our Facebook account. Be involved in sharing love, changing lives. Hello mga kapaglaom, o ganyan na usab kita sa ato ang Let's Pray Today. Samtang atong paningkamutan nga kitang tanan mamahimong angkla sa kaligon ug haligi sa paglaom, kanunay kita nga magampo ug karon nga buntag kauban nato si Pastor Edwin Gulfan nga magadala ka nato diha sa pagampo. Pastor Ed? Nagtuo ko mga igsoon nga kung dunay panahon nga kita tanan managhius sa Gyud sa pag-inampuay alang sa usag-usa ug alang sa kinatibuk-an nga kahimtang mao kini nga panahon. Usa akong giawhag ang kaigsuonan, be more prayerful at this time of crisis. Akong giawhag ang kaigsuonan, manduko ta sa atong ulo, join kamo alang sa atong hiniusa nga pagampo. Amahan namo nga balaan, niini nga takna sa kabuntagon. Dako ang among kalipay nga kami nahiusa sa pagduol sa imong trono sa grasya. Nahibalo ka og unsay kahimtang sa kalibutan karon. Tipik kini sa gitawag sa balaang kasulatan ug panagbangi taliwala sa maayo ug sa dautan, taliwala sa gahom nga ikaw ang nagpaluyo ug gahom nga gipaluhyuhan sa imong kaaway. Usa ang imong intensyon sa imong katawhan ang ilang ikaayo. Apan usa-usab ang intensyon sa imong kaaway ang ikalaglag sa tao. Busa nasayod kami amahan nga kining hitabo sa kalibutan karon tipik sa dakong away, taliwala nimo ug sa imong kaaway. Ug kami kalipay kay namo nga makaduol kami kanimo, kay ikaw man ang mananaog sukad kaniadto hangtod karon, wala ikaw malupig sa imong kaaway. Sahay hinuon makakita kami mga panahon nga ang imong kaaway ang yawa nga nagsabwag sa binhi sa balatian, nagsabwag sa binhi sa kahadlok, nagsabwag sa binhi sa kasamok. Mulampusab siya sa dihang adunay mga tao nga mahimo niyang biktima. Tabangi kami nga inay nga mutan-aw sa resulta sa nahimong tipik or partial nga success sa gisabwag nga binhi sa kasamok, balatian o kalisod sa imong kaaway. Mutan-aw hinuon kami nga kanimo, kay nahibalo kami nga ikaw mananaog sukad kaniadto hangtod karon. Amen. Hinaot nga ang among pagsalig kanimo dili mausab. Bisan pa niining mga panghitabo karon, hinuon mo ang among kaugalingon nga labing suod kanimo. Yes, kay Lord. maunay paagi amahan nga kami may lulan sab alang sa among isig katao ug sa ingon nga paagi mapreserbar namo ang imong kabuton sa among kinabuhi ug mulungtad ang among kinabuhi tungod kay ikaw sa kadagaya sa imong grasya, mutuman man sa imong saad nga ang imong panalipod anaa sa imong mga anak. Gipangayo namo ang imong panalangin sa among kagamhanan. Ayaw pasagdi giyahi kanunay ang mga authority sa panlawas, maitungod maingon man ang among kagamhanan paghimog mga desisyon alang sa ikaayo sa katawhan. Giampo sab namo ilabi na ang mga health personnel. Yes, Lord. Nga intawon nahatagan og dugang responsibilidad ni sabot kabug-at ang ilang mga lulan tungod kay napun-an ang ilang responsibilidad tungod sa ilang dugang nga pagtagad sa masubsob nga pagpangitag paagis pagpugong sa pagkatag ni ining binhi sa kagaw nga dili namo makita. Giampo namo ang among mga kaigsuonan nga magbalantay sa kalinaw, samtang sila naningkamot sa pagsunod sa kagamhanan sa pag-impusar
sa kaligdong o kahusay, peace and order in society. Hinaut unta ang kaming mga tao mangitag paagi nga mahimuming cooperative, Yes, Lord. inay nga mahimong labad sa ulo sa among kagamhanan. Panalangini ang kaigsuunan sa pinasahi nga na-deprive sa balaanong panagkatigom pinaagi sa paglikay sa dagko nga katigungan sama sa mga pagsimba. Nga bisan naa sila sa ilang mga puloy-anan na preserba ang ilang pagtuo ug nagpabilin silang suod kanimo. Iampusab namo ang among katawhan ilabi na gyud sila nga na-infect na sa virus. Lord, nasayod kami nga kini nga virus mahimo di ay nga masumpo. Busa hinaut nga ang gihimo sa mga medical practitioners ug ang pagtabang sa katawhan sa ilang kaugalingon makatabang kini nga masumpo ang spread nini nga virus ug ang nanagkasakit sa dili madugay mahabwa gikan sa ilang balatian mabalik sa normal nga panlawas. Dungga ang among pangaliya amahan ug hiusaha kami ni anang lig-ong pagtuog pagsalig kanimo inay nga magduha-duha o kaha mahimong labad sa ulo sa mga katawhan nga dunay kabala kaalang kanamo. Salamat sa imong pagtubag, sa among pagampo, among gipangayo kining tanan sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. So mga kapaglaom, pabiling kita sa pagiging kalma, keep calm, stay wise, and be kind. This is Let's Pray Today, where you don't have to pray alone. Reaching out with no one to hold. You've been abandoned with no place to go. Wounded and wanting such desperate times. Cold, bitter tears are filling your eyes. Get a glimpse of Jesus, for He is right there with you. He knows just what you need. 'Cause when life gets broken, when you're in despair, He'll carry your burden when it's too much to bear. It's down in the valley where He'll give you strength. And there is nothing you have lost that He can't replace. He'll help you start all over again when life gets broken. Would heal it, but the storm raged and raged. Now it's hard to imagine how you'll make it through the day. Weeks turns to years, time's passing you by, but you're still holding on to the house and the wise. So get a glimpse of Jesus, for He is right there with you. He knows just what you need. 'Cause when life gets broken, when you're in despair, He'll carry your burden when it's too much to bear. It's down in the valley where He'll give you strength. And there is nothing you have lost that He can't replace. He'll help you start all over again when life gets broken. Waters heal our troubled soul.
Ken Asador. And the Asadors, thank you so much for coming. Yes. Yeah, salamat. It's a very inspiring song. Sir Jans, grabe yun kayo. And mga kapaglaong, magbasa na mag-greetings. And thank you guys mga YouTube viewers who are joining us today. Naadri si RATV, Cheryl Jella Aristoso, Amen, Ramil Lancian, Grace Corporal, Emeline Palomares, Antonio Lines Jr., good morning sa inyo ha. And Lori Lee Gabi, Cheryl, si Oliver Vallejo, good morning, Kimberly Tagapan, Merlin Buo, Dennis Carillo, Sir Manong, daghan pa kayo mga viewers nato sa YouTube. Thanks for joining us today, Mama Po. Yeah, maayong buntag usab sa ato ang mga kapaglaom nga naasulod dinhi sa compound sa South Philippine Union Conference. Pabiling kamo din nga kalma sa inyong mga panimalay ug magapabilin usab Never Can Stop Us, magpabilin ang ato ang media ministry. Yeah, atong gipadayon pag-greet ang atong mga kapaglaom mga nagtanaw karon sa Facebook. Na din ha si Judge Boko and family sa Tagum City. May usab si Sir Edgar Malinis and family. Happy watching kaninyo. Dinha sa Silang Cavite, my sister and her family. Si Shikaina Sibala, mga kabataan. At usab gi-greet sila si Ilumba family nga naa sila karon in town na tanggong sa Silang Cavite. And we join the bereavement of your family this time. Although lisod yun kayo, walay makabisita, walay makavigil, pero praise the Lord, God has been with you through these very hard times. Pastor Bong Diasis, good morning sa imo. Ito'y greet po si Matinadak po yung Bong, Rex and Mambing, and pag-greet ni yun, Nonoy Bores and family. Yeah, sa Cebu. Boss, i-check na ko na sa Inasyote, boss. Pagpaglaong again sa mga viewers sa YouTube o sa Facebook. Good morning sa inyo. And mga kapaglaong, atong lang taon ang mensahe ni Elder Ted Wilson sa akong tanan, atong Brothers and sisters, today I'd like to talk with you about a phenomenon that is sweeping across the world, a situation that is moving so rapidly that people everywhere are wondering what can be done to stop this uninvited, unwelcome, potentially deadly coronavirus known as COVID-19. As of March 12, this highly contagious virus has swept around the world with nearly 128,000 confirmed cases and more than 4,700 confirmed deaths. The COVID-19 virus has spread incredibly fast, and governments are taking unprecedented actions in closing borders, quarantining large groups of people, and rushing to develop a vaccine against this disease. Financial markets are plummeting, schools have been closed, large conferences canceled, travel moratoriums set, and the list could go on. A general unease is blanketing the globe, and panic is starting to set in as people rush to buy hand sanitizer, face masks, and other items they believe will protect them from the coronavirus. As we look around, we wonder, what is all of this leading to? Could this be the beginning of the end? How should we as Seventh-day Adventists respond? And what is the church doing in regard to this high-profile global health crisis? First, we do not need to panic. Jesus tells us in John 16, verse 33, "These things I have spoken to you, that in me you may have peace. In the world you will have tribulation, but be of good cheer. I have overcome the world." It's not a surprise that bad things happen in this sin-filled world. Sometimes, however, we are surprised at their magnitude or how rapidly things can happen. And yet, nothing surprises God. While speaking to the disciples about the end times, Jesus told them, "For nation will rise against nation, and kingdom against kingdom, and there will be famines, pestilences, and earthquakes in various places," coming from Matthew 24, verse 7. Now the word pestilence, by the way,
is an older word that means a contagious or infectious epidemic disease that is virulent and devastating. While the world has certainly seen epidemic diseases in the past, this one, this pestilence, seems to have attracted an unusually high amount of global attention and concern. For many, it has become an overwhelming focus. In such situations, God calls us, His people, to offer calm through the storm. We are to be anchors of stability and pillars of hope in these times of crisis as we point people to the strong foundation of Jesus Christ. Daghang kayong salamat sa atong pinalangga nga Pangulo sa World Church sa Seventh-day Adventist. Amen. O ang iyahang mensahe, maghatag unta ka nato og kaligon o paglaom latas ni ini mga panahon ng mga kapaglaom. Atong padayon na pag-greet sa ato ang mga viewers gikan din ha sa Visayas, si Pastor Bong. Hello, good morning. Pastor Bong Diasis. Happy Sabbath kanimo, Pastor Bong. Grabe ka-active sa imong grabe yun, social media ministry. Amen, amen. And we have Sharon on the line. Sharon, napakadiha. Sharon, baslat usa sa itong mga host dire and I hope na siya. Madungga na to. Hello, good morning. Hello, good morning, madam. Masa makakaroon? Hinguog ka, Cagayan de Oro. Nakara ko gingoog, kuya. Ala, di nagkakatabok, no? Di nakakaanhe dire. Kumusta, Ma'am Sha? Okay, good kayo, Ma'am Apple, no? It's very, God is really great. Kaya amidst all of these curses nga atong na-experience karon, we are still grateful nga gipaabot pagyapon sa Ginoo karon nga kaputan. Amen. Amen. Unya, kamusta ang hingoog diha kuan? Actually, ang hingoog, I believe all the cities, mostly neighboring cities and municipalities are under community quarantine. So, dari sa hingoog, nag-start ni yesterday og kanang curfew from 8 p.m. to 4 a.m. in the morning. So after 8 p.m. kay murag asa naman ko murag na naman ko booking murag ako na so, dugay na nga mga di nakaka-date sa imong kuan diha. Malimit na gid ang iyahang date nga hours kay. Magisgot ana no. Bitaw at ingat mo diha, Sir Fitz po, pa kamusta na lang may makita pon mo? Kung nasa sa hingoog, di man makontak. Malitim ba? And sa uban ng mga host na to, Yup and Daryl. Yes. And ingat ka dihaan sa imong mga estudyante sa DepEd og ayo-ayo mo, ayo-ayo. And mga kapaglaong, kung naamang galing tayo pasalamatan, nagilain atong Ginoo, of course, og ang mga front lines gid sa serbisyo, Pastor. That's right. Exactly. Ang mga kapulisan, ang atong mga health workers, dili lang do doctors ug nurses. Na mga medtechs, na mga radiologists, even janitors atong mga hospitals. That's right. Ato ni pasalamatan at niami tribute alang lamang kaninyo ato ni pagalantawan. We owe it to them. We owe it to their professionalism, their courage, their selflessness, and their strong faith that we can combat and overcome this tremendous crisis. Right now, they are locked downright in a fierce battle against an undiscriminating pandemic plague. While we distance ourselves to avoid exposure to the grave threat COVID-19 brings, this band of unsung heroes brave the front lines, knowing full well the great risk, in order to take care of and provide pertinent medical assistance for those who are sick caused by this highly contagious and fast-spreading disease. And while we applaud and commend their dedication to duty and devotion to humanity, let us not forget that they too get tired. That like us, they are not immune to infection. Neither are they vulnerable to physical, emotional, and mental fatigue. First and foremost, magpasalamat ko sa tanan sa na-inspire sa kuang ko. Actually, wala gid ko nag-expect na mag-viral gid siya og daghan gid kinatouch ato. Na grabe na kong kahimtang bitaw na sakit kailang gibati, kay discriminate sila, kay ako po mismo na nasulayan ko na ako na dili ko sugtan sa mga lela, dili ko nila ikuan, asa kay ignore ko. Na dumduman ako ang promise na gimo sa bata pa ko na kanang puhon-puhon, ako na po tamutabang sa mga tao, magini akong promise kay mo ha. Makaingon dito na wala, ito gibiyaan dito sa Ginoo. Sumo nang
gusto na ko na ako bitaw na ma-impart na siya sa uban. So nag-post na ko ato, nakahimo ko ato na speech. Kaya gusto ko na ako na ma-encourage ko ng mga tao, ako mga kauban na game lang gyapon, dili gyapon ta maunsa. Dapat gyapon na kanang even though na ingana ang mga panghitabo, game gyapon ta, laban gyapon ta. Luyo sa COVID-19 issue karon nga kapanahonan. Ang Adventist Medical Center Iligan nagapadayon sa gihapon sa pagserbisyo sa komunidad, nagadawat sa gihapon og mga pasyente. Bisan pa kini usa ka sakripisyo alang sa atong mga staff. Ilabi na sa ato ang mga frontliners sama sa nurses, doctors, laboratory o radiology personnel. Maingon usab sa mga uban nga mga workers nga adunay exposure sa tuang mga pasyente. Ang pinakabug-at nga ginatubang karon sa atong mga magbubuhat dinhi sa atong tambalanan mao kining kahadlok sa mga tao sa mga nagtrabaho dinhi. Wahatag tag ehemplo, kumugawas ang atong mga nurses, naka-uniforme pa, dili gyud pasakyon. Bisan pagpadulong sila sa ospital gikan sa Sambalay, dili sa pasakyon sa atong mga public utility vehicle. Ug gani ang uban nga mga tao makakita sa mga atong mga trabahante dinhi, mahadlok o paduol o kaha mura nakakita o gadlokan nga tao. Giatubang ang maong hagit ug angay gyud na siyang atubangon ni bisan kinsa nga ospital ug wala gibalibaran o gi-refer dayon ngadto sa balay tambalanan sa atong panggobyerno diha sa Cagayan. Ato silang pasidunggan tungod kay bisan pa usa kini siya kapag pakita og sakripisyo sa ilang kaugalingon ug maingon usab sa ilang pamilya sa gihapon nagapadayon pagserbisyo alang-alang sa atong buhat nga kini siya magapadayon. Busa gikinahanglan inyong pagampo, gikinahanglan inyong pagpadasig, gikinahanglan usab ang inyong pagtabang sa pagmatuto sa komunidad nga safety ra makigatubang sa atong mga magbubuhat ug nagakinahanglan sila kanunay kaninyo. Ihimo nato ang tanan. Therefore, let us pray that their strength outlasts this outbreak, their health at optimum, and that their faith remains steadfast. To all our healthcare workers, you inspire us all. Your commitments are immensely appreciated. You are all prayed for. We salute and thank you. Yes, again, among i-reiterate, no? We are praying for you and thank you gud kaayo sa atong mga health workers. Ma'am Apple is a nurse. Yeah, that's right. Dili gidalim. Ma'am Pinar, thank you gud kaayo sa imuhang dedication. Mabuhay. Siya gud ang mismo ang mukuha sa mga samples. Mga PUI. Sa mga PUI. So, grabe ang task and risk ba? But we are praying for you, kamo nga mga health professionals who are working in the hospitals today, 24/7, there is NMMC, and sa, of course, atong mga hospitals sa Valencia, Adventist Medical Center Valencia, Adventist Medical Center Iligan. Sir Navarro, thank you. Yeah. And Hospital Davao. Sa Davao. Yeah, sa Davao, ug sa Hingoog, upat ka mga hospitals na to, Adventist hospitals. We are praying for you nga mapadayon ang inyong dili mo matakdan, and you will always be safe and successful ang atong pag-render sa atong mga services. And isip usa ka gamay man gigay ni siya ginagmay ra man pero isip pastor nga murag to express our appreciation nang hatag putag gamay nga mga pahalipay sa atong mga kapaglaom diha sa NMMC ato ni pagalantawan. Sa panahon karon, atong nasaksihan nga dili lalim ang trabaho sa atong mga frontliners. Sama sa trabaho sa atong mga kaubanan, sa natad sa medisina. Sila dili sama kanato nga anaa sa luwas nga lugar. Peligroso o delikado ang matag panahon nga ilang gigahin ni ini. Alang lamang sa pagtabang kanatong tanan. Isip pagpasalamat ang Hope Channel South Philippines nagpahigayon og usa ka lunch giving sa Northern Mindanao Medical Center, Cagayan de Oro City. Kapin kun kulang isa ka gatos ka pack lunch ang gipanghatag sa matag medical staff nga anaa sa sulod sa maong balayng tambalanan. Dako ang pagpasalamat sa mga staff nga luyo sa mga kalisod tungod sa hulga sa COVID-19, adunay mga kasing-kasing nga andam sa pagtabang o pagsuporta kanila. Ang Northern Mindanao Medical Center nanginahanglan og mga medical supplies sama sa mga face mask o mga alcohol. Sila andam usab mudawat sa inyong mga donasyon ug kanunay nga naghangyo sa atong mga pag-ampo. And
Daghang salamat kayo, no? Daghang salamat yung kayo sa tanan. Sir Andrew and Ma'am Charm, actually silang sponsor ato. Thank you. Padala sila kwarta Charm, para keep i-share safe. nato sa ato ang mga health workers sa NMMC. And Amen. Pastor, sa dili pa ta mo humanhan ning atong programa. By the way, unsa ilang atangan karon adlaw? Atong atangan karon mga paglaom ang regular nga church service gikan sa Lasuso sa buntag. Time gina sa ato ang 8:30 Sabbath school. to 9:30 Yeah, lesson? 8:30 in the morning. Live ta din sa Hope Channel. Maguna ang Takna sa Pagtuon. And Ato then i-play there na. will, music will follow. And at around 10 o'clock in the morning, mo start na dahil ang atong hour of worship. Ang atong speaker, Sir Jans, ang atong guest gihapon karon si Pastor Edwin Gulfan. So, murag na-appreciate na to. Kagabi, pasalamat mi sa tanan nga nag-watch live. Actually, naabot og 1,500 Yeah, live 1,500 audience live kagabi. audience, yeah. That's Facebook only. And hope that as we share our post karon nga adlaw mga kaigsunan, create dako kay nga community of online congregation, and that's very amazing. We really appreciate that. At tangin ninyo, 8:30 takna sa Pagtuon, mo serve sa atong Sabbath school, and then natay mga music of hope, and by 10 o'clock in the morning mag-start ang ato ang hour of worship mga kapaglaom. See you there. Mama Paul, na kayo greetings? Yeah, gusto lang nako ipa-remind sa tanan o kanato nga tanan nga maayo gyud kaayo ang Ginoo. God is Amen. good all the time, and all the time God is good. Magpabilin kita nga mamahimong angkla sa kalig-on ug haligi sa paglaom. So mga kapaglaom, ubani kami sa sunod nato nga pagsibya dinhi lang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Good morning, happy Sabbath. Good morning, happy Sabbath. Narcera family sa Cebu, sa Bulando family diha sa Davao, sa Dipolog City. Happy Sabbath kaninyo tanan. Salamat. God bless.